Pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco ang gandumara nga ika-42 ng regular session ng Sangguniang Panglungsod aging buhat as sessional la siyudad ng Lunes, Abril 13. Hini nga sesyon ginparigunan ng konseho ang diging proponer nga ordinansa nga maghahatag in one-time monthly monetary allowance para ni ikaduha nga semestre tuig 2025 sa senior citizens sa Barangay Santa Fe ug Barangay San Saturnino nga nandun eligible senior citizens sa siyudad ng Borongan na pagkarawat ang nasabing ayuda. Ini nga legislative measure ni gindusuan Committee on Social Welfare nga chairperson ni SP member Lyra Chilingbawan Devora. O ginaprobaran liwat at igin proponer nga ordinansa ni SP member Maria Rosendasa nga chairperson ni Committee on Environment kan pagtanom in mangrove trees in requisitos sa good matagan in pre-marriage counseling certification at mga magtiayon nga mag-apply marriage license sa siyudad han Borongan. Sampay gimpasaliwatan konseho ang resolusyon nga nagpaparigaan ang akreditasyon na LG Borongan Hinwalo nga civil society organization CISO sa siyudad nga iginduson Committee on People Empowerment nga chairperson ni SP member Glyza Chu. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.